Usahay ang kinabuhi murag dulaan sa kapalaran. Usa lang ka desisyon, usa lang ka minuto, makaluwas o makapatay. Si Bumi Chauhan, 28 anyos, estudyante sa England, padulong unta sa London, sakay sa Air India Flight 171. Apan, tungod sa traffic, na late siya og 10 minutos. Pag-abot niya sa gate, sirado na. Wala siya kasakay. Gibati niya ang kaguol og pagka-disappoint. Apan, pipila lang ka minuto pagkahuman, ang eroplano nga iya untang sakyan nahagsa og 200 kapin ang nangamatay ug usa lang ang naluwas. Matud pa ni Bumi, nakasabot ko karon. Pagka-late nako dili disgrasya, milagro di ay. Tungod sa 10 minutos niyang pagka-late, nausab ang iyang tibuok kinabuhi. Dili siya makatuo hangtod karon. Di pod nato masabtan nganong ang uban kuhaon, ang uban pasagdang buhi. Pero usa lang ang klaro, ang atong kinabuhi usa ka grasya nga kada adlaw gasa nga gihatag. Og sa matag higayon nga buhi pata, hinumdumi dili perming di malas ang pagkalit. Usahay usa kini ka milagro nga gihatag sa Ginoo.